Usa ka dabawenyong frontliners sa Amerika namatay humanataptan sa COVID-19. Mga kabanay nanawagan nga seryosohon ang manghulga sa mong sakit. Ani ang report? Mao kini si Oliver Isleta, usa ka mapinanggaong bana, good provider sa pamilya ug mahinabangon sa ubang tao. 2006, dihang mibiya kini padulong sa Amerika aron magtrabaho pagka-nurse. Isip frontliner sa Community Regional Medical Center sa Fresno, California, dedicated kini sa iyang trabaho aron matabangan ang dunay COVID-19. Apan niya itong July 16, na-admit kini siyang gitrabaho ang ospital tungod positive siya sa COVID-19. Gihatod pa niya iyang bayaw sa ospital, kay gipang COVID sila dito halos sa balay. Then siya ang naghatod. Pagka after one day na pod, siya na pod ang gihatod. Siya ang nagrabihan. Pipila ka adlaw gikan sa pagka-admit, daw hinahinay nang mibalik ang kusog niini. Gani sa video call siyang asawang si Janet, makitang maayo ang kahimtang niini. Apan pagka July 28, kalit lang gi-intubate si Oliver ug unconscious na kini. Naglaom pa si Janet nga maulian ang bana. Apan pagka September 1, gipaabot na lang ang iyang desisyong tanggalo na ang life support niini. Nagampo sa Ginoo nga Ginoo pasaylo ako. Kung ako nang miingon sa iya nga sige kay tanggalan na. Nakita na sa akong anak nga 13 years old ako kay impact sa mga nga. Nakita na mo sa gipananggalan og support nga dili ko kaya pero nakaya na ako. Kay nagampo ko sa Ginoo nga akong ma-accept ang tanan. Nabiyaan ni Oliver ang asawa ug bugtong anak nga si Matthew Rafael nga plano untang magpuyo uban kaniya sa Amerika. Pero consolation na lang po na ako kay kitagahan siyang honor sa iyang lugar. Labi na dito sa Fresno. Nahimo siyang hero. Ang 86 anyos nga tatay ni Oliver, sakit mang mawad-an kunog anak, apan dawat na kuno niya ang kapalaran niini. I knew then na Oliver may not last long. Kasi naghahabol siya ng hingan ganyan. Ordinary, ganito ang ating paghinga, di ba? So, sabi ko, tinanggap ko na noon pa. Panawagan karon ni Janet sa mga tao nga seryosohon ang sakit nga COVID-19 ug kinahanglang magtinabangay ang tanan aron kini mapakgang. Karon karon nakaingon ko nga ang COVID ba diligid ko minja. Diligid na to na yagaan nga dili ta mo sunod sa atong gobyerno nga magmask kay daghan ang mga inosente, daghan ang frontliner, isa na akong bana nga nagsakripisyo para muluwas sa mga COVID patients ug isa siya sa namatay. Kauban si Joe Pascual sa kamera. Ako si Tek Ocampo para sa One Mindanao.